Tulo kahubog classic joke. Nay tulo, kahubog. Nga misakay o gitaksi. Nakabantay ang driver nga puwerte giyong huboga saya tulo. Maong nakahuna-huna siya oge binuang. Gipaandar niya ang makina. Unya gipalong rasab dayon. Ingandayan, ing driver. Boss. Na natasa injong. Destinasyon. Ang unang hubog. Nibayat dayon. Ang ikaduang hubog ningon og. Salamat boss anya. Nibayad sad. Pero ang ikatulong ubog gilamparoman inuon ang driver. Nakalitan ang driver. Abi niya og nabuking siya. Nangutana siya. Ngano man to, boss. Naipeg ang ikatulong hubog. Sunot gani. Ayo palabi. Oge pakusog dagen. Yawa hapit mi mematis kakusog. 哎呦我的妈！